Majong adlaw nito tanan mga ka-YouTube, mga gahi family na dani sa YouTube. Kamusta mo diha? Diami karon sa sagdanan kay uy nagailap ni ang kamera basta ngit-ngit na nagailap padung ni karon sa ubay. Mag-grocery mi kay wa na gadid mi bisag usa ka buksudan sa ref. Ato gani kay nanay papurgol-purgol na mura nagmao. Uban taninjo. Anja ra mo na patanawon sa sagdanan nga amo ang napalit. Mao na ni among gisakdan karon. Sawa pa subscribe na niyo ang YouTube no. Subscribe na mo diha sa pabay nung gipaabot. Salamat sa Ginoo mga taga Bohol kay wa na talaga feel og linog mga duang semana na. Okay. Grabe makalisang. Iya house. Lula's house? No, we're not going to Lula's house. We're going to the grocery. Where? There in Upay. We will buy some food. Kaya wala tayo kanon. Lurat na natin mata maghamoy tagtudlo. Ganahan ka maghamoy tagtudlo. So karon guys, kay baw ko nga nagpaabot mo kay nga naman ko ninyo gahapon nga pakitan mo na sa mo ang napalit nga sakjanan. So kanang nasang likod karon guys, mao ra nagamay ra si Ja nga sakjanan. Good ra si Ja for family of 4 inga na sakto ra pud namo kay gamay pa pud among pamilya. Kaduha nami nga owner ana so used car na si Ja but bisan pa man proud gihapon ko kay gikan man gihapon sa amo ang hinagaan. So gikan gihapon sa mga singot nagto no og sa mga gabi nga gibilaran og trabaho namo ni Undoy. So mao na si Ja guys. Bago pa mapud si Ja among patanawon. So buling laman si Ja karon guys kay nagbiyahe mami gahapon ja. Alang uwa naman pisik-pisikan na si Ja pero bago pa si Ja tanawon di ba kumpara sa daan ng mga sakjanan nga si Gold ba katong among daan nga sakjanan amo ana pong gigip up ja. Kuan na si Ja guys hakay mo ariko. So Kia Picanto si Ja. Mo ni si Ja guys at purma. Tang pabrihan. Mo ni si Ja purma sa sud guys tanawa. Pag upas si Ja tanawon. Oh. So okay pud kaadyo. Pahuway-huway ra na sila dalton na. So duhay makalingkod man na rig tulo. Jara pa jud ni Jang Bugnawa. So bisag nga nara na sila guys, proud gihapon mi kay gikan man guna sa among adjang hinagaan ba anja. Siyempre nangandoy Miss Undoy duha nga makapalit mi puhon og grasyan sa Ginoo og pick up dad amo ang pangandoy pero di pa man jud maabot karon danang hinahanglan na gadjud mi sakdanan nga makabiyahe mi nga di mi mabasa kay na mi bata. Wa pa mi bata pwede ra jud og wa mi sakdanan kay kaya ram na mag motor. Tsaka na may bata di man pwede og motor pud mi ja. Kana bitong nay mga emergency kana jud ang ginahunog na emergency ja ag panahon ba nga mag-uwan ja. Di mi makabiyahe da dun so mo nang kaya mong kwarta gamay tinigom para anta sa mo ang dream car jud. Naka-decide mi nga ipalit na laman sa namo jud og sikanhan kanang used car para naala man jud mi magamit kay lisod daig na kay pamilya ja wa kay sakjanan. Kay labi na jud og kanang laging emergency mo na ginahuna ja karon magsugod na pud bigtigom para na pud sa among ang dream car jud. So salamat na magapon ko Ginoo kay kitagaan mi og sakjanan nga nindot pa wa pa jud si Jay mga problema. Okay. Panagsara man daw gamiton dagtag dani kuno kay Siman. Siman kuno to si Ja. Ano betong magamit ra og muuli si Ja so di pa jud si Ja bunog. Sulit pa kaado. So man napasalamat to sa Ginoo kay sa kadagandaghan nga among gitan-aw, among gipang masagan sa mga brand nga na kani gihatag sa Ginoo namo ja. So far sa 5 days man siguro namong i-drive pa namong i-test nga na bisag asa na abot ganimig. Paribuhok das gahapon siguro to oh. Ang okay si Ja og performance pa nga na ja. Amo lang mo pang giampo jud nga kanang kuan jud si Ja kanang budugay pa pud namo ba. Nda. Mo na si Ja guys. Kani sila guys dili ni sa kata sa kuan guys, dili kata sa ang pag-vlog. Kuan ni si Ja kanang lain ni Ja nga diskarte na katas ni sang TikTok. Hoy nanay. Sa mga kuan po ni Ondoy, mga drone shots. So mo na si Ja guys. Proud rami kay amo man po nang hinagaan bisan og nga ni ra na si Ja nga na pero nangandoy jud mi Undoy po makapalit mi kanang. Siyempre kasi may di mangandoy no pero sagdira kay maabot ra tada na puhon. O kanang one step at a time ang importante nga na natay masakdan bag musimba nga na kanang musimba nga magwanuhan mag-aw ko. Ngayon na hala di mo kami makasimba kay magmotor mi na bata okay kami Undoy kay magkuan si Undoy aw si Dalton magundi mo sud og green coat. Ang green coat may magmotor na. Maputan po liwat na ho di ganahan og maputan ja. So kaado jud. Magpasalamat ko nga gihatag na sa Ginoo na. So padong dai mi karon sa ubay kay mag-grocery mi. Ja. Basta happy ra mi happy mi ni Undoy duha sa mo ang mga na-achieve ba bisan og agaban. Siyempre, kuan ra man dinhi sa uban. Katawan ra ni sa uban nga mga kwarta pero na mga walang wala jud gikan jud sa walang wala. Ultimo sinilas gani. Wa gani ko sinilas sa eskwela kay school. Ja. Karon makapalit og nga ni dako na para naman lipay na mi na kaadyo kay walang wala jud migikan ba hinahinay nga nakuha na mag-gusoldo. O lagi bisag used car ni sa day oy
patuwag singot. Duman ang maka-proud jud ka adyo. Ja, daghang salamat tayo po sa ang mga pagdasig. Kasi di ni kata sa pag-vlog ha, di ni kata sa pag-vlog. Kaya may nga na sila vlog-vlog ra kuno tanan nga di pud tanan na mga source gikan sa pag-vlog-vlog. Kaya sa tinuod lang pag-vlog ron, igo na lang makapalit og bugas og sudan. Kay gamay na kaadyo og kanang revenue sa pag-vlog-vlog ron. So ang Ginoo maga-sustain man dun ang Ginoo basta mo sampita. Mo nga ning tanahan ning didikit ug gihad na Ginoo tanan para sa ilang kahimayaan. Oh. Papus. Sit down daton kay at nakakitasan ko guys. Oh, da. Anang salamat sa mga genuine nga happy para namo. Anyway, mo adto Miss Virgol dagi da hang ginadundoy nga palit mig makagir ko tasa. Wow, ra man ko tasa mo sudan mo gud ganina kanang sapadan bitong gagmay da. Gamay ra man po hagikaon ganina. Buong gamay ra pagikaon. Katugon mo gud ko kadto na tuog mi anda mo to nga. Ako nagkakaon og daghan kay di mo ko pagdaghan og katugon ko. Kay mahaglok matuog busog da. Pagmata na mo gi ko tasa na ko. So mga itataan dala sa tang makaon dito sa Pure Gold. Mato ko pa Mr. DIY hardware kay mangita ko nung trapo ng tiil. Na okay pa kadto di ba? Wa pa si Jay mga visible nga mga gas-gas. Okay pa dun si Jaka adto guys. Wala nang makalipay ra gid pud ko ano. Kato ganing nagpakaros mi sang adlaw. Nagpahindo man mi sa dana sa gas saging adlaw. Kato dili man nakita nga hala ra pa man sinawa. Pag-uha pa man day kaadto. Kanirang seat cover guys medyo nanay kwan gamay na nanay. Di pud pag kumagyapon tanawon pero aling palitan og kanang seat cover para malabalabahan pud ba mahusod na malabahan nga na papapud mo. Abot kay hara man gi-order sa online. Kung kay online na tanan karon. Ja kanila gid po mga trapos tiil. Ja nindot pa dud sila guys kita nawa. Napa si Jay stereo na makapaminaw pa mig radio. May drama na pa FM. Okay pa sa kadto ja. Kani jang mga bintana ba nga na? Mugana pa. Di ba? Marabag ka nang updated na si Ja kaya kato mo kung amo ang daan nga bayos kuan dito si Ja kanang ngarang daan na nagkadto sa mga bintana di pa to automatic imo patong lubag-lubagon ni nga na ja. Grabe jang kapuja kadto pero dako putong tabang na mo kay mo ba dato sakdana na mo katong nay burus ko. Kung burus bitaw ko nga magsigimig bahay-bahay kay sige check up nga na kay grabing kasilan kadto kung nagbuntis daning bataan ni. Grabe to kaadto na mo. Ni abot jug time nga kanang murag gihagaan na busundoy ba kay naay mga problema nga na ja sige ra jud paadyo-adyo. Ara na jud putong daan na murag more than 20 years na jud. Taxi unit pud to. Ang taxi man gud bunog na jud na kay kada adlaw biyahe jarang nagjuay nga na ba. Bunog ning taxi kay sige dagan. Kani kay kuan man ni personal use ra jud ni sa Siman ba. Gamay palagi gidahang kuan agi. Wa pa ja kaabot og wa pa ja kaabot og kanang 100,000 basta na murag na 30 to 50 nga na. So di pa kaadyo ingog bunog. Kuan lagi kaadyo pagkapalita worth it ra pud. Ito na sa Cebu na daghan sa Cebu nga mga used cars nga mga maadyo pa. Pero dapat ka nagkamao lagi mo kamutan-aw unit. Dito manigikan og lapu-lapu. Ano ni adto mig lapu-lapu si budas ni agi. Wa na lamang ko mag-vlog guys kay ang tinalian bitaw mong lakaw jaw. Di ko ganahan na mag-vlog ron kung nasa laing lugar kay mahaglog ko sa cellphone ba sigsing nito ni nga na ba kay minga naman sila dito ko na minga na pa daghag ko ta kaila man wala lamang po ko nag-vlog. Mao to sida guys. Makalipay ra, nalipay ko kay panalanginan migingani sa Ginoo. So mato sa Mr. Gold nakita pa unda ha. Dara Miss Dalton dari guys kay. Di man siya matudlo jo. Dari man siya kayo tanom sa mga truck. Kinahiniram ko tumigdagan. Seat belt jud yo. Safety first. Safety first. The big truck. Star Trek. Dali ra gamang biyahe guys kay pa man jud puy traffic go dire. Ug na Manila panina basta ko pa taning Cebu. Truck. Dang. Ano pud pala bikikid hinay. It's a mom. It's a van? Where? There. Wait for that. Wait for that. Wait. Kaya mag-isnak sa takay ko pa. It's a big car. Car. Magmakaon. Panis na ang karihala. Asa mo yung buwan? Pwede na eh? Pero ulog ko lang eh. Ayaw lang inipas eh. Tupi naman eh. Ito 20. Ito. Ha? Sakit ko. May bulan na. Salamat ma'am. Dahil ako Mr. DIY karon. Wala ko
Babaw. Eh! Nakabitbit naman lagi nag-track! Uy! Ano nagbitbit na magka-track? Give to tatay kaya I will buy that. Don't worry about that. Tatay will buy it. Kaya mag-grocery ra ba itong tutudan eh. Anis, Mr. DIY kay matintal dud ka. Bisag wa kay paliton, makapalit ka. Wait, let's pay this first. Let's pay kay before you open this one. Give this to tita. Let's pay it. Let's pay. Tita, let's. Kuan sa rin itang toy kuno tita. Happy this one. Lagi toy truck. Okay. Thank you. This one. Okay. Okay, thank you. Nanay. Ang dami mga ilis. Kalapok-lapok ikaw mga tiil. Kasawan? Pwede mo picture ko? Thank you. Salamat. Hi. Harap pa niya. Ay, nagtaga cellphone. Okay na to? Yes, I'm here. Don't worry. Bakit pa sa ilog ko? At lang ang ilog ko. Kabataan. Magkalitan ko an. Itlog. Aw, itlog na to. Yes, I'm here. Are you okay? Sakto na itong ito ang kuwante, spaghetti de. Pero lang ako pa na to. Yeah, pineapple. Pumilo. Pineapple. Pineapple. It's a pear. It's an apple. Come here, Mommy. Nangita ko sa tabi ito. Kaya pila na ko. Palit ko dari, utanon dari sa What point? taong What ka na? Hi Dalton. Hi, Jojo. Hi, did you wait for me?